Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, atong sublion ang atong nahimong pasiuna sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, atong sublion ang maong pasiuna nga dili tinuod ang gipakatap nga impormasyon o mga pagtulunan sa uban nato mga igsuong nahimulag mahitungod sa baruganang Katoliko, mahitungod sa mga dibulto o ribulto o larawan. Ato namang naklaro ninyo miagi na tulumanon, ang tinuhoang Katoliko wala gayod magtudlo nga ang hinungdan o ang tumong sa paghimo og mga ribulto o mga larawan gihimo kini aron himoong laing Dios o himoong laing bathala. Tinaw kaayo sa atong Biblia o bisan gani sa atong libro nga kanang gitawag og Catechism of the Catholic Church nga wala gyud laksiah kanang sugo mando sa atong labang makagagahom diya sa iyang balaod ang divine law nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Pero akong sublion ganinyo, ang gipakatap nga informasyon sa ato mga igsuog na imulag, kining kanunay yung mga taki no, sa atong tinuho ang Katoliko, ilag yung balihon, ilag yung tang pakasadon, ilag yung hugaon ng atong pagtulunan, ilag yung hiwion, I hope, no? Nagdahumtang honest mistake lang, walang tuyo Kaya kung gituyo, ang Isaias Kapitulo 5, versikulo 20, magpahinumdom ni nato, og alang niya itong wala pa kahibalo, ayaw ninyo kalimti kining pahimangno sa basahon sa Isaias, Kapitulo 5, versikulo 20 nga moabot ang panahon nga naay mga taho nga ang insaktong pagtulunan himuo nilang sayop o ipatuo nilang sayop. O ang sayop nga pagtulunan himuon nilang insakto. Ito pa balihon, i-reverse nila. Nga pananglit sa kulor, for example, kanang itom, daw himuon nilang puti. O ang itom, himuon nilang puti. Balihon ba?
Mao na nga dili katingala nga dunay mga igsuo nato nga ang atong pagtulon ang Katoliko nga wala gyud ta magtuo. Wala gyud ta tudlois mga pari nga kanang mga ribulto, mga larawan sa mga santos himuong Dios, nga ang tumong nato sa paghimo ni ining mga butanga para himuong Dios. Usbon nako, wala gyud pagtulon ang Katoliko nga nagtudlog ingon ni ana. Di na nako sublion tong naisgutan ako sa miagi. Padayon lang ta karon sa atong padayon nga pagpabarug. Ani ata sa katuyuang Katoliko. Unsa kaayo ang mga katuyuang Katoliko ngano'y mga larawan? Nganong naay mga larawan? Una, ako na ning naisgutan impartial, no? Pasiuna. Oh, by the way, no, after mga 20 minutes na tong discuss ani, pwede na mo makapangutanan ni Veritas pinagi sa text, no? Mga alas 12:20 o 25, pwede na mo mag-text ni Veritas sa inyong pangutana o di ba salmot, no? Text message. Akong ipadayag dinhi ang atong cellphone number alang kaninyong wa pamasayod, no? Ang atong cellphone nga gigamit dili ang sa istasyon, no? Ang atong cellphone na gigamit diri dili ang sa istasyon, dili ang ato yung kaugalingong cellphone o mobile. Ato ning gituyo para nga kung wala na ko diri sa istasyon, kung mauwahi ang inyong mga message, ako gyapong madawat, no, mga igsuon. Ang atong gigamit diri sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko mao ni, no, naka-globe ta karon. 0906 335-6161. Atong usbon 0906 335-6161. Ato pa yung usbon sa Makatu, no, sa katapusan. Ang atong mobile 0906 335-6161. Mao na, no, after mga 20 minutes to 25, pwede na mo maka-text, no, ni Veritas. So, mga alas 12:20 or 25. Okay, ini ata, no, mga igsoon. Una na itong nisgutan, usas sa katuyuan sa tinuhuan na itong Katoliko nganong maghimo tag mga ribulto. Ang unang dahilan, ang unang tumong na to, nga ato ning gihimo isip kini, nagsimbolo kini siya sa presensya sa Dios. Simbolo sa presensya sa Dios. Unsa may atong gibasihan ani, no, nga bersikulos Biblia. Naa sa ikaduhang Kronikas kapitulo 4 bersikulo 19 atong basahon ug unsay gipasabot ani. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamisa, mga butanganan sa mga paan nga simbolo sa presensya sa Dios. Gani kato sarato ka bersikulo akong gihatag ninyo. Kung mubasa mo sa mga sitas Biblia, no, mga igsuon, klaro kaayo, no, katong templo ni Solomon, ang paghulagway ni ato kung atong idetalye na ay mga dibuho, na ay mga larawan, o gausas mga larawang makita sa mong templo kanang larawan sa kiruben o usam ng kiruben, anghel, no? Musulod ta diya sa atong simbahan, no, sa atong dakong simbahan diri sa katedral, no, naatay mga kiruben makita sulod, no. Ingon ana, dayon kung atong mahinumduman usab sa Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20, ang templo nila ni adto gihulagway gayud pinaagig panawon ginagi mga ribulto. Naagyo giklaro gyud dagway sa tao, napagali dagway sa usa ka leon, no. Of course, ako nang giingon ninyo, gituyo na diha dili aron himuong Dios. So kanang kung himuon galing Dios, ako nating gisibyas miaging tulumanon nato nga idolatry man sala man kanang ilhon nato nga Dios ang dili Dios. Pero kung dili lang ilhong Dios ang mga larawan nga atong buhaton, wa na idili. Muna diya sa Ezekiel 41,
15 ngadto sa 20, ihulagway nga naagi larawan na inaong tao na paydagway leon. Okay ra gyud na ang paghimo ana basta di lang himuong Dios. So kay kung himuong Dios masinayop na gali paggamit mo na mo na dili maayo. Kaya nunay nato nang gi balik-balik dire, no? Ang konkreto po ni ana nga ehemplo kadtong larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ni Moises, no? Números kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto sa 9, nga gisugo sa Dios si Moises sa paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Ang Dios mo'y gapahimo. Pero wala mag-ingon ang Dios nga himuan ang Dios. Ang instruction sa Dios atong tutukan lang to, tan-awon lang tong larawan sa bitin. Apan dili lang ilhon nga Dios, no? Pero sa dihang gipakadiyos nas mga tao na diha sa 2 Hari 18:4 na mbasa na to, ako gining sublion dili gyud ko pulan og balik-balik ani. Nganong di ko pulan bisan kamong mga naminaw ang uban ninyo pulan mo paminaw ani balik-balik, pero alang sumagawa pa kahibalo para ni nila, no? Nga masayod sila, no? Kay napamangiwala kahibalo. Nga sa dihang gipakadiyos na sa mga tao katong larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios, sa dihang ilan na nang gipakadiyos gihinganlan nag-usa ka pangalan sa usa ka Dios ni hustan, gipaguba ra po ni pinaagi ni Hari Ezekias ba to kung ako malimot, gipaguba tungod kay masuko gyud ang Dios ko ng usa ka butang o usa ka ribulto sa yupon o gamit. Parehas ra gyud sa kwarta. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto, pero kung ipaka-Diyos tagali ang kwarta, mo na dili maayo. So naara ni sa paggamit. So mao ni ang formula nato sa atong krusada, ang tema mahitungod sa larawan nga sayop o gidili sa Dios, gidili sa Biblia ang paghimo og larawan o ribulto, bisan unsang ribultuha, sayop o sala, kung ato ning buhaton kon ang atong tumong himuong Dios. Anabang sayop nga paggamit, sayop nga intensyon. Pero kung dili lang sayop ang atong intensyon o dili lang nato ipaka-Dios ang larawan o ribulto nga atong pagabuhaton, biisan pag-unsang larawan na wala na idili sa Ginoo. Ngayon mo ni ang pagtulon ang Katoliko. Dili dautan ang paghimog larawan bisan unsa basta dili lang ipaka-Diyos o dili lang isinayop ba paggamit. Mao na mga igsuon. Niya karon, no, dinhi sa 2 Kronikas 4:19 ang mga butang nga makita nato sa templo sa Dios, sama atong larawan sa Kiruben, larawan sa leon, paghulagway. Matod pa diri sa atong gibasa 2 Kronikas 4:19, nagsimbolo sa presensya sa Dios. Nagsimbolo sa presensya sa Dios. Kung atong itagad pagbalik tong Exodo kapitulo 25, basahan ninyo sa inyong Biblia, Exodo kapitulo 25 versikulo 17 ngadto sa 22, no? Akong usbon, Exodo kapitulo 25 versikulo 17 ngadto sa 22. Kadtong Old Ark of the Covenant, usudlanan sa kasabutan, no? Daang sudlanan sa kasabutan nga gisudlan sa papan nga bato nga tuwa dito napatik ang napulo kasugo sa Dios. Sa ibabaw ni adtong sudlanan, no? Gipabuhatan to sa Dios ngadto ni Moises og larawan sa Kiruben, no, masig kakilid, no, sa ibabaw sa tupato kung atong ihulagway ninyo usa ka sudlanan tapos ibabaw na ay larawan sa Kiruben. Nya matud pa sa bersikulo 22 sa Exodo 25, dito kuno ang Dios makigsulti sa mga Israelitas sa ilang panahon, no, nito panahon nila ni Moises ug katawhang Israel, no, mga igsuon. So kana kung atong sabton nga kadto daing sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa Kiruben, ato pong masabot, no, implicitly stated na nga nagsimbolo sa presensya sa Dios tungod kay didto man ang Dios makig-istorya. Didto man makig-istorya nila ang Dios. So nagpasabot nga ang presensya sa Dios tuwa didto.
Dili kay ang Dios mautong butang, mautong larawan dili, no? Lahi man nang moingong ka nga kadtong larawan sa kiruben atong tuhuan to nga mautoy Dios, no? Lahi na. Wa pud gatudlo ang Katoliko nga Dios tong larawan sa kiruben. Kato gihimo lang to isip simbolo sa presensya sa Dios. Basahan ra ninyo Exodo kapitulo 25 17 ngadto 22. Dayon ang Salmo 74 1 ngadto 9, murag di na nako ni usublion kay mo taas-taas ra ba ni? O kamo nalibasa labi na sa maayong balita Biblia, no? Salmo 74 1 ngadto 9 sa maayong balita Biblia. Nga ang katawhan sa Dios medyo mituaw sila sa murag duna sila pangutana ngadto sa Dios pa. Kay niadtong nianing higayon na God, doon na sila mga nahimong kalapasan, ya, kining Dios God, basta ang iyang katawhan gali, magpakasala. Padadaan din niyag katalagman. O usa sa katalagman nga ipahiagom sa Dios sa katawhan niyang Israel, kung makasala gali ang iyang katawhan, maot gyud ang mahitabo nila. Usa niini mapildi sila sa gera sa ilang kontra. Mapildi sila sa gera sa ilang kontra. Mao ni usa sa diri basahon lang nako ning bersikulo 6 no sa Salmo 74. 6 then ilahos nato sa kining 9. Ingon diri og gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Buot ipasabot diri nga sila di ay ang katawhan sa Dios. Naa di ay sila mga dibuho. Apan gi atsa no gilumpag pinaagig atsa og martilyo sa ilang mga kaaway, no? Di ko na lang nako ni usbon pag mas usbon na lang nako dali lang nato pagbasa kay nindot yun ni subli og basa. Nga ang katawhan sa Dios, no, Salmo 74 1 ngadto sa 9, ang hubad nga akong basahon no maayong balita Biblia. Klaro kayo din hinga na agyoy mga dibuho ang katawhan sa Dios gipangguba lang sa mga kaaway, no, mga igsuon. Lahi po ng kana ganing bersikulos Biblia nga ang Dios gasugo sa pagpaguba o pagpukan ni adtong mga larawan o mga ribulto sa mga Diyos. Lahi po to. Instruction man gyud sa Dios nga kanang mga Diyos, mga ribulto nga gipaka-Diyos sa mga tao nga dili tinuod Dios kun sa Tagalog pa Diyos-Diyosan ni mando gyud nga ipaguba. Pero kini sa Salmo sa 74 1 9, ang katawhan sa Dios mismo naapod sila kaugalingon nilang dibuho nga ato ning basahon karon nga giguba pod sa ilang mga kaaway. Unya kining ilang mga dibuho din unsay giingon mga balaang simbolo kuno nangahanaw ni akong basahon na Ginoo nganong gisalikway mo man kami ingon ni ini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto og gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banay panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw niining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa among templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diya sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay, o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibok nasod. Kini mga igsoon, bersikulo 9, nangahanaw ang tanan namong magabala ang simbolo.
wala nay propeta o walay usa ka namo nasayod kun mulungtad ba kinig dugay. Mga igsoon, kining tuaw sa katawhang Israel ni adto ila ning tuaw ngadto sa Dios. Mura ba sila ba og nagbagulbol? Bagulbol ba saktong term ani? Nga murag ilang gi-question no? Ang Ginoo. Ginoo nganong napildi man mis among kaaway. Nganong nisugot man kang nganong nitugot man kang mapildi mi. Nga ang among bandila gilisan nila ilang bandila then gipangguba nila pinaagig atsa og martilyo ang among mga dibuho. Ingon sila nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. So naagyo da sila mga balaang simbolo kay balo naman tag unsay hitsura unsa ning balaang simbolong gipasabot katong ilang templo nga naay mga larawan sa Kiruben no naay naong sa tao. Then gihulagway pod sa Ezekiel 41 pinaagig panin-awon napoy dagway sa usa ka leon. So naapod sila yung mga dibuho. So mao ni usa sa hinungdan mga igsoon nganong naatay mga ribulto dili na aron himuong Dios kundi usa sa rason o tumong ana para himuong mga balaang simbolo. Balaang simbolo. Dayon basa taglaing tudling sa Biblia. Sa 1 Corinto 15 tudling 27 no. Murag na anay nag-text pero mga 12:25 na kumusugod og basa og text no. Sa 1 Corinto 15:27 no giingon kay ang kasulatan nag-ingon himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. No ato ning sabton ha. Kay ang kasulatan kuno nag-ingon no 1 Corinto 15:27 himuon sa Dios ang tanang mga butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. So kung magkisgot kalig mga tanang mga butang, bisan unsang mga butang, kung ang katuyuan ani, kung ato ning ipailalom sa Dios, meaning mahimong tumbanan sa Dios, sa laing pagkaistorya, himuon na tong simbolo sa presensya sa Dios, dili din na daotan, no? Very implied din although not explicit, kay wa tay mabasang pulong simbolo, pero nagpasabot nga simbolo no kay sabton ragon nato himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Sa to pamayon kay kag tanang mga butang apila na mga ribulto. Tanang mga butang man bisag ka ng tao no himuon unta nato nga kining mga butang sa kalibutan nga mo'y silbing himuon ba natong trono sa Dios nga mulingkod siya o mubatog siya no o mo na no nagpasabot nga kining mga butang kung sakto lang atong paggamit ani nga ang Dios mo'y atong ipatigbabaw mo'y atong ipatunob dili ang yawa duwa nay dautan no. So sa laing pagkaistorya kun ang atong tumong so paghimo og larawan usa ni ini himuon natong simbolo sa presensya sa Dios labi na kanang mga larawan sa mga santos. Kay kung atong hunahunaon nganong himo man tag larawan sa mga santos nganong dili man katong mga larawan sa mga tulisan, mga dili maayog panigingnan. Siyempre, mahuna-huna na to nga, wa man to sila'y maayong relasyon sa Diyos. Anong katumang mga larawan mga itong himuon. No? So, siyempre, kung maghimo taglarawan, katong mga larawan sa mga balaang tao nga dunay kadugtungan sa Diyos. Nga kana, nagpasabot sa simbolo sa presensya sa Diyos. Sama itong larawan sa Kiruben nga gihimo ni Moises, nagsimbolo man to sa presensya sa Diyos. Mao man na ang balaan daing larawan nagsimbolo sa presensya sa Diyos. So mao na no. Unsa to nga tudling no 1 Corinto 15:27 nga ang tanang mga butang himuon unta natong tumbanan sa Diyos, no? Ambot pasabot ato untang himuong simbolo sa presensya sa Diyos. So mao nay katuyuan, usas katuyuan nganong maghimo ta og kanang ribulto. Naasa niya, klaro na yun sa Números Kapitulo 7, versikulo 89. Números Kapitulo 7, versikulo 89, sa pagsulod ni Moises sa tulda nga tagbuanan aron sa pagpakigsulti sa Ginoo, kiniyo, nindot kayo ni, Números 7:89, sa maayong balita Biblia. Sa pagsulod ni Moises sa tulda nga tagbuanan aron sa pagpakigsulti sa Ginoo, nabati niya ang tingog nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga sa duha ka kiruben. Na unsa may atong mosabot ani? No?
sa pagsulod ni Moises sa tulda nga tagbuanan aron sa pagpakigsulti sa Ginoo, nabati niya ang tingog nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan. So kining sudlanan ha, katong gisudlan sa papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo. Ingon dire nga nabati niya ang tingog nga misulti gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga-tunga sa duha ka larawan sa kiruben. Sumasabot, no, implicitly stated nga ang duha de kalarawan sa kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios. Ato pa yun ang klarohon nga ang larawan kung himuong simbolo dili dautan, no, nining unang atong gidiscuss ron. Pero kung ang larawan pananglit katong larawan si bitin, mao toy gituhuan sa mga Israelitas nga Dios, dili lang simbolo. Sayo pod sila. Pero tin-aw nga atong gibasa dinhi nga ang duha ka larawan sa kiruben nagsimbolo ra gyud sa presensya sa Dios. Okay, ingon man diri. Sa pagsulod ni Moises sa tulda nga tagbuanan aron sa pagpakigsulti sa Ginoo, nabati niya ang tingog nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga-tunga sa duha ka kiruben. Mao na. Klaro kaayo mga igsoon nga nagpasabot gyud og simbolo sa presensya sa Dios ang ribulto. Nunay usa sa sakto nga gamit, simbolo sa presensya sa Dios. Unya sa Exodo kapitulo 25 tudling 22, mo na ni akong giingon kaganina, kini ako lang pahimug-atan, no? Pag-ayo uban sa pagbasa. Uy, lapas naman, no? Kini na lang, no? Ako na lang idiretso. Ay ako mabasa og text message. Exodo 25 tudling 22. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kiruben nga anaa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. No, ako lang yung gipahimug at murag ako naman ning na lakbitan, no, in partial. Akong gisubli para mapahimug-atan og ayo nga mao ni ang atong basihanan sa Katoliko nga kanang mga ribulto katuyuan ana nga simbolo sa presensya sa Dios. Nya kini gihisgutan yun sa Hebreano 9:5, no, sa New Testament. Nga kadtong mga butanga litra por litra gyud kung naamoy hubad lagi sa Biblia nga maayong balita Biblia, basahan ninyo sa Hebreano 9:5, no? Maayong balita Biblia nga version, Hebreano 9:5 mao ni atong mabasa. Ibabaw sa sudlanan dito ang mga mahimayaong larawan, mga binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios niya. Litra por litra na gyud, no? Nga katong mga larawan kuno sa kiruben katong ibabaw sa sudlanan giklaro gyud dinhi, no, sa hubad sa maayong balita Biblia, Hebreano 9:5, nagsimbolo sa presensya sa Dios. Ang term lang gigamit diri, nagkahulugan sa presensya sa Dios. O gipandong ang mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pasaylo ang mga sala. Mao ni katong paghulagway sa Old Ark of the Covenant nga naang larawan sa kiruben, no, mga mahimayaong binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios, no, litra por litra na gyud. Nakaron mga igsuon sa dili pa nato ihatag na pud ninyo ang laing hinungdan, usa pa sa laing hinungdan nganong maghimutag larawan sa mga santos o mga sagradong larawan, mubasa sa akong text message. Okay, sa ako nang giingon, basta personal message kani, no? Walay labot sa atong programa, no? Dili sa ko mo basa, no? Pasilua, no? Basta personal lang, no? Nga murag So inline sa atong gisgutan, ang atong entertainon din no? Or bisan pwede salmot, no, sa atong gisgutan or pangutana. Pero kanang personal, no, nga makigila-ila lang, no, sa lain lang na, no, dili lang diri sa atong tulumanon. Okay, ikaduhang akuan tumong nganong maghimo og ribulto o larawan
Dili niya, ako yung klarohon ninyo, dili aron himuong Diyos, kay klaro kay na sa katekism nga libros katoliko, nga gidili ng himuong Diyos ng larawan. Kay, in the first place, naabagoy binuhat sa kamot nato, nga mahimong Diyos. Nga ang Diyos, magbubuhat, dili binuhat. So, diha pa lang, no, logic lang ba sa maayong pangisip. Ang katoliko nga mo'y unang naghawid aning Biblia, atong pasanginlan, nga gatudlo ko, no, nga ang larawan maoy Diyos. Murag layo kay na, no? Layo kay na nga ang katoliko nga karaan kay ining naghawid sa Biblia. Unya akusahan nato nga nagtudlo nga ang larawan mo'y Diyos. Nga kahibalo man ang katoliko nga ang Diyos dili man na binuhat og kamot. Naago na sa Salmo 90 bersikulo 1 nga 2 nga ang Diyos way sinugdanan ni katapusan, no? No, na Salmo 91 nga 2 nga ang Dios walay sinugdanan ni katapusan. Unya itudlo daes katoliko nga kanang ribulto Dios. Nga mo makaingon na hinuunta nga ang katoliko nanudlo nga ang Dios di ay katoliko binuhat og kamot. Dili oy. Wa gid po librong katoliko opisyal nanudlo nga kanang ribulto nato sa mga santos sa mas larawan ni Santa Maria, larawan sa mga santos sama ni Senior San Vicente, San Antonio, guban pang mga santos, wagi pagtulon ang katoliko nga nagtudlo nga kana Dios. Ang klarong gipang dili diri sa Biblia, no, mga examples katong larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth ug katong larawan sa bitin nga ang Dios may gapahimo nga gipaka-Dios nila, ginganlan nila ngalan sa ka-Dios nga ni Hostan nga gipaguba. Gipaguba. Pero larawan ni Santa Maria, larawan sa mga santos, di gina mabasa sa Biblia nga mga Diyos na. O mga igsoon. Okay, laing tumong nato nganong maghimutag mga ribulto. Kini kuan ni siya, naani siya sa kanang art nato bisan sa eskwelahan. Gitudlo sabni, no? Atong gigamit na as an art or laing termino ana dayan-dayan. O dili daw tan nga maghimutag mga ribulto sa mga santos diya sa atong simbahan bisan sa atong balay magbatudta isip dayan-dayan, no? Ang atong gihimong example ana diri sa Exodo. Exodo kapitulo 35 bersikulo 22. Exodo 35 tudling 22. By the way, sa di pa na ako nibasahon, logic ba sa maayong pangisip ba? Kung magbaton tag larawan sa mga santos, ibutang nato sa atong simbahan o di ba sa atong balay, nagpasabot nga ang atong dayan-dayan nga gibutang sa atong balay o sa atong simbahan, balaanon. Di ba? Balaanon nga dayan-dayan. Kay kung magbutang ta diha og larawan sa mga kriminal o ribulto sa mga dili maayong panig-ingnan nga mga tao, so pwede natong ingnon nga dayan-dayan nga dili maayo. Di ba? O dili balaanon nga dayan-dayan. Ano man? Kay mga kriminal man. Larawan mas kriminal atong gibutang. Pero mga larawan gani sa mga santos, kana common sense, magtugan nga kung dayan-dayan na nato, pero kanang dayan-dayan na, balaanon nga dayan-dayan. Diba? Ano yan? Exodo 35:22, giingon, mianhi ang mga lalaki ug mga babae, ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan, mga ariyos, mga singsing, mga kwentas, ug tanang matang sa alahas nga bulawan. So di ko na ako ni ayuhon og expound, basta ako lang gibasa nga wala idili ng dayan-dayan, no? Muna itumong. Dayon sa 1 Hari 7:36, no 1 Hari 7:36, sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan, gikulit niya ang mga kiruben nga mga leon og mga palmera. Sus, kani, nindot kayo, duhagyod kapulong mabasa din eh. Mabasa ang larawan sa kiruben, mabasa ang pulong dayan-dayan, o mabasa pa gyud ang pulong gikulit, mabasa pa gyud ang pulong mga leon, no?
O, 1 Hari City 36. By the way, akong klaruhon po da akong bersyon kay usahay dili magparehas sa atong bersyon. Managlahi ang termino nga gigamit pero maura kung sabton, di ba? Yan labi na kung dynamic atong sistema sa paghubad nga gibasa o literal lang inyo mahimong dili magkatakdo. Pero di man po daotan nga mogamit tag lain-laing hubad sa Biblia bisan man gani anang atong mga igsuong mga ministro sa Iglesia ni Cristo lain-lain po na nga version nga ilang gigamit, di ba? So the fact nga mogamit sila og lain-laing version sa Biblia sa ato pa dili ta nila hikawan nga mogamit po tag lain-laing version o hubad sa Biblia. So akong klarohon ang hubad sa Biblia nga akong basahon ang Maayong Balita Biblia. Dili tong revise ha nga bag-ong Maayong Balita Biblia kun dili katong una gyud nga edisyon sa Maayong Balita Biblia. Okay, mo ni atong mabasa 1 Hari City 36. Sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan, dayan-dayan, gikulit niya ang mga kiruben, mga leon, og mga palmera sumala sa luna sa tagsa-tag sa uban sa mga garnalda sa palibot. Mga igsuon mo rag na text message na pod. Pero sa dili pa ako sa ning ilahos pod, no? Para makadaga na po ta, paingon na po ta sa laing katuyuan. Di na nato ni daghanon ning teksto sa dayan-dayan. O man po'y musupak siguro, anang magbaton tag mga ribulto isip dayan-dayan, di ba, no? Pero naaba ko'y basahon nga usa ka bersikulo nga litra por litra gyud nga nindot kay ni. Ang hubad gihapon nga akong gawion ang Maayong Balita Biblia gihapon. Ang Maayong Balita Biblia Salmo 144 tudling 12 akong usbon. Salmo 144 tudling 12 mao ni ang atong mabasa. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babay nga mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Sa kuno mga igsuon, mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Therefore, mga igsuon, mga tinakod nga tigpaminaw, usas katuyuan ngali sa pagbaton og larawan o istatwa dayan-dayan. Dili nautan ang paghimog ribulto o istatwa nga usa sa atong tumong dayan-dayan. Dili aron himuon nga Dios o simbahon ningon nga Dios way pagtulunan ng Katoliko ngingon ana no mga igsuon. Okay, laing tesa basa sa akong text message. Okay, gikan sa 0906 7400190. Kuya, good noon po. Unsa pasabot anang presensya? Wala man gug ko kasabot, no? Presensya. So kung nabot pasabot anang presensya. Well, dinhi, no? Kaysa kay usahay ra ba kining magbinisaya nga pulong maglibog taon sa na to pag-eksplikar, no? Saan ka na ko ni pag-eksplikar? Ang presensya, meaning mayong ang usang gali kabutang o larawan sa kiruben o larawan sa mga santos atong ingnon nga nagsimbolo sa presensya sa Dios, but pasabot nga kanang butanga ilhanan o saan ako paghulagway ani nga nahimong butang na timaan nga ang presence ang presensya sa Dios wa naman siguro lain pang pagulagway na to ana. Presensya sa Dios naa diha. Lahi nang maingong ka nga kanang larawan mo ay Dios. Ang pagtulon ang Katoliko kung mahitungod gali sa simbolo sa presensya sa Dios, ang larawan naghimol na nagsilbi lang simbolo sa presensya sa Dios. Nga ang presence of God naa diha sa maong balaan nga butang. Dili kay ang Dios mao na tong balaang butang. O lahi na, no, mga igsuon? Unsabot pasabot anang presensya.
wala manggug ko kasabot. Presensya, no? Presence of God, no? Sa pumilaing binisaya. Wala na. Maura gyud na ako mahimo ang pagkaanaa, no? Ang yang wala gyud ko ilaing termino paselo kana ra gyud. Ang presensya sa Dios naa diha sa maong butang kay sagrado man. Sama atong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan si Kiruben, ang presensya sa Dios naa didto kay didto man siya maging istorya sa mga Israelitas. Ingon na. Kana gali atong simbahan mismo, kana atong balay alampuanan. Okay, balay man na sa Dios, so ang presensya sa Dios naa diha. Diba, mo gali nga mo respeto ta, dili ta magtabi ra diha, dili ta maghimog mga salawayong butang kay pagtahod sa balay sa Dios ana kay nagtuo ta nga ang presensya sa Dios naa diha, di ba? Oh, yun ana. I hope nga nakuha, no? Dayon adto ta sa laing hinungdan ngano ang mga Katoliko, ang mga Kristiyanos no mga igsuon maghimo og rebulto, common sense na, kung ang usa gali ka butang dunay maayong mensahe, no? Kung ang usa ka rebulto naa siya kanang mensahe nga maayo, as ato pa ang maong butang nahimong pagpahinumdom, no? Pananglit kanang larawan sa usa ka balaang tao. Abisan ka ng rebulto ni Rizal sa atong plaza. Kung magkakita ta sa rebulto ni Dr. Russo Rizal, unsa man dayo mahinumduman na to, ang kadtong mga bayanihong buhat nga nahimon ni Rizal. So ang rebulto di ay o ang larawan o monumento nagsilbi nga pagpahinumdom. Kung ang maong rebulto dunay istorya, dunay mensahe nga maayo. Ano yan? Akong basahon ng example ani. Nga kanang butang nagsilbi nga pagpahinumdom. Sa Josue Kapitulo 4 tudling 6 ngadto sa 7. Josue Kapitulo 4 tudling 6 ngadto sa 7. Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Di na lang na akong ilahos og basa parang makadagino ta. Ako lang ilahos kinainindot kayo nga mensahe sa unahan. Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kanang bato butang man na. Sama sa rebulto butang, larawan butang. Kung kana magpahinumdom, usa na siya sa hinungdan, no? Nga nagbaton ta na isip pagpahinumdom. Gingon diri, kung sa umaabot nga panahon mangutana ang inyong mga anak unsay kahulugan niining mga batuha alang kaninyo, sultihi sila nga mihunong pag-agay ang tubig sa Hordan sa dihang gitabok sa suba ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Kining mga batuha usa ka handumanan alang sa katawhan sa Israel. Usa ka butang nagsilbing handumanan. Then sa Exodo 24 tudling 4, gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo unya sayo kaayos sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid og nagbutang siya 12 ka bato nga handumanan alang sa 12 ka banay sa Israel. So ang maong butang o bato nga butang nagsilbi kunong handumanan alang sa 12 ka banay sa Israel. Then napod sa Numeros 15:39, no? Numeros 15:39, ang burlas mo'y inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo. Akong usbon na, Numeros 15:39. Ang burlas mo'y inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo. O makatuman ini. So unsa may example ani sa atong gibuhat ron natong mga Kristohanong Katoliko. Kananglit, maghimo tag larawan sa atong mahal nga inahan sa pagtuo, Mama Mary. Usa sa atong tumong anak aron ba hinumduman
ang dili maayo nga gibuhat ni Mama Mary sa iyang panahon? At tingali mo ingong karon nga maminaw unsa man. Wala man siguro veritas kay Dios Biblia si Mama Mary wala may gibuhat diyang dili maayo. In fact, very example nga pagkababae si Mama Mary, labi na kung makasayod ta sa tibuok niya kinabuhi, di ba? Both nga kanang naas Biblia o wa na masulat sa Biblia, base na lang sa tradisyon, no? Pagkabuutan, pagka-modelo nga pagkainahan, no? Sukwahi, murag reverse sa pagka-babae pod nga gisgutan dito sa Genesis ba, katong babae nga nahulog na tintal si Yawa. Kining babayhana si Mary, no, ang mo man gitagna sa Genesis 3:15 nga babae nga dili parehas ni Eva, nga dili nagamping gyud nga dili mahugawan sa kadautan. O mo na mga igsuon, kung makakita galita sa iyang ribulto, sa iyang larawan, unsa may mahinumduman na to? Siyempre ang mga maayong panig-ingnan nga iyang gihimo nga makita nato sa Biblia. O kung Katoliko tato o man tag tradisyon nga binaba, kadtong wala na masulat nga nakatuna na nato base na lang sa tradisyon nga gibinaba na lang, no? Amo na makahinumdum din ta sa mga maayong usa gali sa hinungdan nga nung di gyud kumubiya sa Katoliko kay ang kompleto nga impormasyon nga nadayag mahitungod ni Santa Maria na mahibaw-an nato sa Katoliko. Take note ha, ang kompleto nga detalye nga sa napadayag lang mahitungod ni Mama Mary na mahibaw-an nato sa Katoliko. Kay kung moadto ka sa ubang mga relihiyon, ang ilang itudlo nato katurang mabasa lang sa Biblia litra por litra. Na para nako kulang. Ay insi atong kahibalo kung magsilig dagyog kag katong tuas Biblia. No? Ngano man nasa Juan 21:25 atong pa ni Juan example nga bersikulo nga dili kuno ang tanan na sulat. Dili kuno ang tanan na sulat. Then mudagan tas 2 Tesalonica 2:15 niingon si Pablo, ang ila kunong gitudlo pinaagis duha kinahanglan tuhuan, pinaagig sulat o gibinaba na lang. So dili lang di kay nasulat. Nalang alang pod kung moingong kag tanang tinuod na as Biblia dili pod kay kanada yung kinabuhi ni Rizal, katong nahitabo sa Dark Ages, katong nahitabo sa Inquisition, no? Sa history, sa Crusades, wa man as Biblia pero puros man na tinuod na man na sa history, di ba? Oo, ang Biblia gabayan is pagtuo na to pero mayong ka nga naabatanan dia sulod sa Biblia ang history sa salvation. Ang Katoliko moingon ayaw ay mo tuoan ang giingon nila nga tanan kuno nga kamatuoran mahitungod sa Christianity na ako sa Biblia dili oy. Kaya ning natak-up ning Biblia, mga usa ka gatus AD na, ang mga human ani, diya na sa mga ikaduhang siglo, ikatulo, ang istorya sa Christianity, wala na diya sa Biblia. Na karon kung magsalig yung kag Biblia, makulangan ka, maiinsi imong makatunan. O na, no, mga igsoon, labi na kay ang pagsabot pod aning mga nasulat sa Biblia, nagtubo, nagdevelop. O na nga, kanagaling development of understanding mahitungod ni Mama Mary na alang sa Katoliko na ito mahibawaan. Pero katong mga bukis nga maingon sila nga kanarag yung naas Biblia, maay-insi na sila. Incomplete Christianity ang ilang labas, ana, mga igsuon. Oh. Okay, siyempre ang Espiritu Santo naagod sa tinuod nga simbahan. Nya unsa may giingon diha, ang Espiritu Santo mo tultol na mugiya. Nya kinaiya sa lagda sa maayong pangisip ang kahibalo sa usa ka bata, no? Tagaan mo na kog example sa usa kahibalo sa usa ka bata. Dili biya na stagnant, magtubo biya na. Ang kahibalo sa bata nga nag-edad siyag usa, then mag-edad siyag duha, ikatulo, dili biya ka makaingon nga pagka 3 years old niya ang iyang nahibaw-an, mao pa lang tong iyang katong sa una 1 year old siya, magtubo biya na. Niya, umayon ka nga, ang pagsabot sa mga apostoles ni Adto, maorang pagtulon-ana, pero ang pagsabot mag-uminto. Muna nga, ang pagsabot gali mo uminto, siyempre maka-expect na kag mga terminong gamito na ana, no? Nga mga lahi mo nang, ang sa Katoliko, kanang mga atong development sa pag-explikar sa atong pagtuo, sa uban, tawgon mo na nilag na hiwi na kuno, kay wala sa Biblia.
Para nila nahiwi, pero para natuwa na mahiwi. No, mga igsoon. O mao ni no, nga usa sa katuyuan mga igsoon nga nung magbuhat taglarawan sa mga santos aron makahinumdum ta sa ilang mga maayong panig-ignan. Muhatag ko ninyo example aniha nga nahitabo gyud sa akong kinabuhi. Niadto no niadto ko sa bukid no. Lugar gyud ni sa akong akong ginikanan no. Sa Pinyan ako yung example lang sa Pinyan. Kaya akong amahan no taga Pinyan, dito ang source. Usa niya na kay gayon samtang niadto ko nakahibalag ko kana bang balay no, nakasulod ko og balay nga ang nakita nako sa sulod sa balay kanang kalendaryo nga naay larawan sa ka babae nga maaniyag kay nga pagkababae. Dayon ang iyang hulagway nga murag nagsuot og kanang di pud siguro ta kaingon ba nga apiki siguro, apiki siguro pangita walay kwarta kay kulang ang panapton mao nang dili ka murag kaingon ta murag magkulangan ang panapton ng iyang gisuot diya sa larawan diya sa maong kalendaryo. Tuwing ko ang buot na ko ipusabot sa mata sa atong pagtuo ang maong larawan sa babae nga naa sa kalendaryo law ay na base sa atong pagtuo. So, unsa man dayon lagmit nga mahinumduman na to, mahuna-huna kung makakita ta ato, no? Katong nakita nako nga imahen o nakita nako nga na larawan nga naa sa maong kalendaryo. Unsa man dayon lagmit mahinumduman na to o mahuna-huna na to kung makakita tag mga larawan nga laway. Di ba ang atong huna-huna pod laway? Na mga igsoon? Pero kung makakita taglarawan sa mga maayong panig-ingnan sa mas larawan ni Mama Mary, ni San Vicente, San Antonio, ibutang na to sa atong balay, sa atong simbahan, alang-alang na magmakahinumdum tagmaot ana. Alang-alang naman og makahuna-huna tagmaot ana mga igsoon. O bitaw nga usa sa kanang gi-invite ko as a speaker sa usa ka kana bang tigom, ako gining giauhag sa mga ningtambong nga kamo muhatag kog teknik ninyo. Gusto ba mo nga malayo gid mo sa lautan? Usa sa teknik nga akong ihatag ninyo bisag sa balay i-practice ni ninyo. Ayaw mo pagbutag mga ribulto diha, larawan diha sa mga laway. Ay kanang mga larawan nga magpahinumdum og mga butang nga makapaaghat na tog buhat og dautan. Ayaw mo. Ang ibutang ninyo sa inyong kwarto o unsa pa na diha kanang larawan sa mga santos. Sample, larawan ni San Vicente. Kalabi na kay kukahibalo ka sa kinabuhi ni San Vicente. Ining kakita na tos larawan sa mga santos, makahinumdum din ta silang mga maayong gihimo. No, parehas rin ni Rizal nga bayani lang sa atong gamayng nasud nga Pilipinas. Ining kakita na to sa iyang monumento, makahinumdum din ta sa iyang bayanihong buhat. I remember no, si Rizal gibuhatan na tog monumento nga kuan lang siya, bayani lang siya sa usa ka gamayng nasud nga Pilipinas. So, kanano kung naghimo tag monumento o ribulto ni Rizal ibutang pa ginato sa atong plaza nga usa lang siya ka bayani sa usa ka gamayng nasud nga Pilipinas, ang pangutana diha, unsa pa kaha ang mga bayani sa atong pagtuo nga ang ilang kabayani dili lang diri sa gamayng nasud sa Pilipinas. Di ba? Ang ilang kabayani universal sa ito pa Katolik. Ang ilang pagkabayani pang tibuok kalibutan. Na karon kung naghimo ta gipasidunggan nato si Rizal pinagis paghimo og ribulto o monumento niya nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasud sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani dili lang sa Pilipinas kundi pang tibuok kalibutan kun universal o Catholic. So atong gihimuan sila og monumento, larawan, aron pud inig kakita nato sa ilang mga larawan makahinumdum ta, magdasig ka nato sa pagbuhat og maayo. Nainumdum ko nga usa sa higayon ni ana naka-experience man ko og trabaho, no? As a casual diya sa usa sa establishmentos gobyerno no mga igsuon sa province.
No, sa dihang dito, doon ako'y, pag-appeal ako dito sa trabaho, doon ako'y mga nakita ditong dili maayo ba nga gipractice sa mga kauban na to sa trabaho. Hindi lang ko maghingalag mga tao ha. Sa laktod sa maong trabaho, na ako'y nakita nga dili maayo nga senaryo ba. Inon ta lang, ang uban na tong mga kauban sa trabaho, doon ay mga dili maayo nga example nga ilang gipakita. Sa laktod nga pagkaistorya, kay Kristohanon man ko, mahigugmaon man kus mga maayong panigingnan, medyo naguul kay ko, nganong ingon ana, no? In fact, mga Kristiyano manunta ta, nganong di sa trabaho i-appeal man nato ng dili maayo nga panigingnan. Unya, mo na pag uli na ko, ako gidang gibalo ng kaguulah. Ako nang gibalo ng maong kaguol nga dili unta. Kay mahigugmaon gutag katarong, mahigugmaon gutag pagtuo. Nya pag uli na ko sa balay, sa among artal, sa akong sa kwarto pa gyud sa akong ginikanan, sa akong mama, sa akong nanay. Di kapag kakita na ko sa artal niya, kaya akong mama naman dyan na yung mga larawan sa mga santos. Pagkakita na ko sa larawan yun ng Sagrada Pamilya, no? Abi ninyo mga higsuon, ang maot nga natanom na ko sa kong una-huna, gikan sa trabaho. No? Experience man ko sa una. Natabunan sa mensahe atong larawan ni Saint Joseph mo man Sagrada Pamilya ni Saint Joseph din na si Kristo sa pagkabata pa din ug na si Mama Mary, ang Holy Family, no? Holy Family nga sa maling internet o baka inaputol. Okay. Umaw na nakita na ko ang kining Sacred Family nga larawan. Pagkakita na ko, nahinumdum din ko sa mga balaanon nga istorya des Biblia, labi na itong kinabuhi ni sa atong Ginoo, sa bata pa siya, din hangtod dadako siya, uban ni Saint Joseph ngayang amahan, noog si Mama Mary. So, ana din ko nga, ang hope nato mga Kristohanon, kung doon naman di ay mga dili maayo diha sa trabaho nga atong mahibala goon sa mga diha. Ang hope nato nga agkatong kinabuhi sa Sacred Family, Sagrada Pamilya, no, ni Jesus Christ, Mama Mary ug ni Saint Joseph, unta og sa atong mga nahibaw-an makahinumdum ta ilang panigingnan mo atong himuon nga museta as an example. Ang example nga gipakita ni Kristo, ang example nga gipakita ni Saint Joseph ug ni Mama Mary atong awaton aron nga dili ta maguol, musetas an example. So diha nahupay ko mga igsuon nga kay kining kalibutan gud kay nalimbungan man pud ni siya sa demonyo, mao nang daghang nagpakadautan tungod sa larawan sa Sacred Family nga nakita nako nga naa sa artal sa akong inahan. Nagtabang nakog pahinumdom nga ayaw kaguol ana biritas. Ang imong Kristohanong pagtuo nga nagsumikad atong Sacred Family ni Jesus Christ, si Mama Mary o ni Saint Joseph, ang ilang example sa ilang pamilya, ikinabuhi og aron makita na mapasundayag na das publiko og sa ingon ni ana mahinay-hinay ng kawala ng mga maot diha sa atong katilingban, diha sa atong trabaho kay matakdan man unya na nimo. Mao na mga igsuon. Mao na usa sa hinungdan ngano tang natay mga larawan sa mga santos. Ikasugbo ko mga igsuon wa na igong panahon, no? Naapay mga tulo ba ni ka hinungdan nganong magbuhat og mga larawan sa mga rebulto. Sa sunod na lang nato ni ipadayon no sunod Domingo pohon. Okay, mga igsoon, atong timanan, ang Katoliko, wala tudluing kung magbato ng larawan himuong Diyos. Ang Katoliko gitudluan sa insakto nga gamit sa larawan. Og tungod kay wa naman daigong panahon, isang ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, yung Mother Mary, subong nga kadagkuan sa atong simbahan.
Kini na lamang inyong ubos nga lagad subong tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Uban sa atong mga amigo sa technical side, nuta ni Lord ug Tax Ilumba. Uban na sa kong mga amigo po dinhi sa istasyon, o mga igsuon. Ilang na ko hinganlan, uban na sa atong manager nga ni Uli da ito tirin, bisita na pod kahapon, Cardo Villaronte. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.